Entrada na to ni guys. Ikaduhang video na to ni guys. Napatas kuan guys. Tumoy sa kuan. Tubigon na. Bibo gyapon kay diri. Ya nga atong sounds guys. Panira po ninyo diha. Mintras nga nagtanaw-tanaw mo ba? Hoy, para na nis mga tubigo na. Tanawa ninyo tagadiin mo dapita. Oh, nanam na kuan eh. Putuhan, unahan putuhan sa dapita ni diri. Padung ni kahayag. Tanaw mo na yung video, paminawa po yung sounds. Domingo maron. Nana mong gina. Katong na puso diri o. Kinsa man itong wala ka uli. Katong na ilabanan diri o. Nga manakay tag truck sa una mo kita. Lagi maglaba. Ya, muhunong bitaw kadali ang truck. Makaingon kita nga. Dugay sa darga. Oy, ina may naghang kayo magbagnos-bagnos mo diri. Magnos pa oh, naa diri napita. Kinsa itong naa diri na muyo. Nata na yung agit ang labanan. Murag exclusive naman nila rin labanan. Na rin Korean diha. Paano? Mga pisa-pisa. Mga pisa-pisa. Dugay na siya kuan. Guys, kayag na ta guys. Ang karsada diri guys nga murag lami pa, gibungkag. Karon nagilog na ring daan gamay kayo. Mo na tirada man ko diri stuwa. Kanang ilahang gibungkag rig wa pa lang ta ni gitanom pa lang sa kasada nga wa ma siminto. Kay ngong gitong gismintohan nga nagagwanta eh. Ay, kalami. Tilaw na kitag siminto. Gwapo pa na danaw. Pwede ra man unang danag. Lihaan ang babaw na. Ay ilang tanaw kay nadaan man kay mana lihaan ra maguna. Ya kanang ilang isminto ani ilang gubon ato na asawa pa mas minto. Kaingon kita untuk uban wa katilaw sus Ginoo. Nakatugwa mo 2023. Dita katilaw siminto. Kayag na dai guys eh. Kayag unahan na ni simbahan. Basta moagi tag simbahan, kahayag naman na. Praton driver mao gyapon. Gikan pa ni sagbayan. Ang aktor yapon. Ang aktor, oh. Sa simbahan nila guys. Ang aktor nga. Ang aktor guys. Nga kadang kusog kayo mo. Kusog kayo mo lagnok. Kusog kayo mo kuan ba? Ladok. Ano na guys, nawa ni. Ay ang pasahero dai guys oy. Kalimot dai ko. Elvin Moore gapon. Darna na guys. Elvin Moore gapon. Ang pasero Elvin Moore gapon ni. Dara guys, pasero. Nanatas kaya guys oh. Tanaw na to guys ah. Mo ni kayag. Ay padong ni nag mangaligo ay. Gani maligo ni padong guys oh. Namalit pa to dito kuan. Suka, subaon, toyo. Katawa-tawa guys, ganina ra mo to lusot kompleto na to ron. Lipot ni ang mga tirada guys. Naglipot ni siguro. Blind yung tanan guys. Blind lang tanan. Ang kuha kita kasi kuha kita kibaw dito ron nga na lagi say lagi kuha kalingawan dito ron ana-ana nya. Wa kita lagi paabot. Wa kita lagi paabot ba wa lang una-una. Nya kalit lang itag tunga mi dito ron. O siguro gani nga ipagmaritis gani pud piron dito nga katong duha dito nagsige na to kuan. Oh. Nagsige ron to hanto to maghapon nga ana to ron. Ana kayo? Mao gyud poy porma to di ka po na. Mao gyud poy porma. Wala kay bawa sa ilahang lipi-lipiuhan dito kinilaw ba ron. Wala kay bawa usa dai mi ato nga mo ladok pud ato ron. Ganay guys, mabiris. Kaliguanan yapon to dito. Ganay padong ni Tagbilaran. Padong kalapit Tagbilaran. Mao na ni guys. Wala. Yan na ismog tisanan diri guys oh. Katong magpa-kuan og motor. Ari mo diri ay. Kay hapit na punta man diri. Ay raman to. Tanan. Uy, dawa man guys na lipat man ta. Labay na. Labay na mo dita. Guys, na tayo series diri guys eh. Kanina mo ta nagdagan mo tayo series. Aron mo kompleto, ha? Kato guys, sagbayan to guys. Sagbayan to Danau. Ilagi yung gitinood na guys. Kag may lang kayo na putol guys eh. Diferensya man siguro
20 minutos, series na yun. Ilagay tinuod. Yung tinuod yun ngayon lang sagbayan ay. Sagbayan yun kay pinanggaon mo kung driver guys. Mo na yung kaning sagbayan, anaunon yun yung mga sakyanan. Na. Tolin kita diri guys. Mo na yung bukid sa Bohol guys ay nakara. Nagpag atong unahan guys. Oh. Bukid akong gingon guys ha. Basig na mo driver nagtanaw ha. Bukid akong gingon mo na. Bukid. Mo gyapon. Kusog-kusog na ganito dagan guys. Muratag na sa North Expressway ani. No? Atong dagan guys na 140. Wa man tinuda guys ha. Wa may nagkunkuan po nagsurang-surang sa kadalanan. Kana yung nay magsurang-surang. Basta kay munay lami kayo eh. Malami na panampak ba. Guys, nanata sa Esquinas Birhens Caluoy guys. Aray. Kinsa man tong namuyo na as gawas ng anak uli na tagdool sa Birhens Caluoy mo ni. Inyo ning lugar dire oh. Bibo na kayo. Truck guys, nag-uot sa kalsada oh. Ikanig taglaran niya itong katagbo na. Ara malingaw. Aram lingaw. Hello guys, dahil nanguhan diri guys, namulong mo. Da? Time out sa kaysa. Time out sa kay kuan. Nay mo labay. Labay si Elvin Mora. Labay Elvin Mor. Guys, mo ni simbahan sa mga sugarol guys. Kalape na ni, kalape. Mo ni simbahan sa sugarol oh. Tinagaan ang motor. Ang nanimba ron simbang guys, namuhi na. Parang ato pa nila 10 gabi. Simbahan sa mga sugarol. Bakit? Ang ilang una-una ito, nahipno na ilang mga una-una ito. Ano yung una-una? So guys, mo na yung Kalapi Baiso. Katong taga Baiso na mo yung asa na pita, wag ka uli. Mo na yung ang Baiso na. Diri kayo siguro mo graduate to. Kada. Diri kayo graduate ka. Diri mo na kwartahan. Diri mo na kwartahan. Usa pa mo namuyo anang gawas nga. Dugay ra kay mo wag uli. Diri mo agi ay Baiso. Na naputay series oh. Mo ni guys, silang one gym. Asa to? Ato na iskina na. Ana siguro dia oh. Na iskina di patakabot sa anang munisipyo ba na dia. Dala guys, amo sang. Kana gilutsan sa motor ay mura. Kara. Nara. Garden White Beach Resort adi kani mo ni. Guys, ko mi diri guys ha. Panggangan Island. Punto Asol. Ala sige. Mga sweet to mami ani. Mato na mo na to ang kan. Agitag Mormons. Padawang na may dagat guys, na mas klape. Kaayos lawas atong ihimop yung. Kay sige lang tagpundos to. Sigpundos to Nga mga tao mga agi dito, maura mga naw nga. Makakita lang ta, magkurata og naay mga agi lain. Pero wa kay mga agi lain, bye. Moingon gyud, maura gyud sila diha. Maura gyud gyapon. Pero ginani buhat na to. Dili atong lakaw, pero atong gisunod ng baho. Lingaw kay ta. Ang inasal ron, makakipagin ron mapahat. Giride pa man itong uban na to. Giride pa, usa pa pahakot. Yan na, pagaligo sa mo. Ligo sa ligo. Kaya nato sila ron mabot. Hello guys, subay-subay pa miya. Wami gibaw kasa may padungan ning tumuya. Basta kay ngan ra gyud nga Punto Asol mo yung pangita ani. Murong tugnaw Jermil. Hello guys. Ari na mi diri guys ay. Dagat guys oh. Grabe oh. Kini dagata guys, abot ni Cebu dako kini. Manghilamos ra mi guys. Bari ra mi diri guys, manghilamos. Nawala na mo ang kahimtang diri guys, nang sagot taon mo eh. Hindi madali-dali oy oh. Napay sounds na mo sing asong-asing oh. Nawala. Aling-aling.
Tanawa lang nyo guys. Makita ninyo na nangiligo niya guys ay. Yo. Kami ana guys, unahan pa mi. Unahan pa mi na nangiligo. Dagwas dagat ay guys eh. Aling aling ding dong. Ah guys ay. Oh. Oh. Nangiligo to guys oh. Nabay na bikini guys. Oh, napay nagkini guys. Ang atbang ni guys, Cebu. Sila makita kay dautan ng panahon. Pero padayon lang gyapon na guys, so magkakadog dautan panahon ni ato guys. Wala magkakadog dautan panahon. Pura buyag. Siga lang itong mata sa amo ang ituaro guys. Sinabot. Sigaw gitong mata to ron guys ba? Mura mo gito sulitan mata to. Nalagi mo. Kamu ni, mo ana lagi to. Kamu ni. Kini otoha ba? Sa unas Jimmy ani, ang aircon ani way hulog. Lamay gining lugar nga nay dagat to yo. Si klase lang ang kwan diri ba? Si klase lang gimmick. Naga ako'y lingaw. Kini watay dagat, wagit. Banig. Be, mutana ta be. Organis siguro. Pero dito padagat no, mutana ta. Ato. Mutana ta. Kana. Mutana ko. Baya kami. Kay iskay na ba ni? Largo ta, largo. Largo ta boss. Largo kuno ta na. Kunya, Oh, to adito kuno na, dapita. di dere. Dili. Largo mi guys, diri. To. Kamu mangari mo di mo mato ato ha. Kay wa diha.